Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay anak ni namat dagiti lako marikwanang. Dinamag mo amin a presyo dagiti lakok. Ita ibaga manangina. Talaga ang imina aminin ang magagatang ita. Dayta sardinas, 25 laeng ide. Ita, 30. Idi pay laeng nabayag a panawon day ta a presyo. 50 laeng mat dayto inted ni Enteng nga igatang ko. Anya lang ngay mo ti magatang na day ta 50. Ingka panayunan Ay una yan ni Kapitan. Naggapukan sa mo di tatersina ni Marikwana ang maray. Wen maray. Ay, nagnginginan dagiti magatang di tatersena na. Isumulagay ang nga awan igem mo aginatang mau. Ay kasano agumatang akat kurang metoy kwarta. Mapanak mo gumatang. Ingka maray, bareng ada magatang mo. Agda magak iti presyo dagiti lako na. Ay na maray, nagngingi na amin na lako na. Dinan kayak patawar. Wen nga rod, iso adya ko nagtawar Sika maray, padasem ti agtawar. Total, dahi tamot ti paglaingam ti agtawar. Makadlawa kun amaray. Itay kapay adamag iti presyo dagiti lakaw. Kay ibad budget kung aron daytoy kwartak. Inrugem adinamag no sagmamano ti lakok akinday. Simmaruno dagiti tinapay. Di na magkupay no sagmamano day talako makrispap. Kat kunam ados ti maysa. Kunak mo, apay ang nagngina ka nakulbo mo dagitan. Kat anya ngay nga roti kayat mo, ipadawat ka dagiti lakaw. Patawaran mo tamaray. Piso lang ti ganansya kadagiti alako, tawaran pay laang mag. Agpatpatawar ka mo iday. Ita sana. Apay ngay. Ay, sabalin ti panawon ita. Nangina amin nun. Jakon gumatan. Kalpasan adamagam amin a presyo, ita saan ka agumatang? Saanon? Ijayak sa bali at tirsina gumatang. Ay, makaungetak no kastati style yaw. Saan kayo nga umaypay dito tersina? Ibaon ka kwa raw. Wala ang gay. Ang masapul at ang danan nak. Ay kay wala. Sa dino ti pangibaunam kanyak. Kay mapangkay di tersina ni kagawad ko nang tagumatang ka iti pumada. Tawaram. Ay kat wala ang gay. Di tangdan ko ngay. Umanay mo't siguro na ito 50 tangdan mo. Umanay day tananggal. Imbagla pang loud. Mala, di mo liplipatan at tawaran ti pumada. Sa anak mo tanalay ngagtawar ang gay. Ang padasak Ay, anya ko tirurod kon aya. Naperdi manen ti aldaw kon. Abay ngay. Nakamisot kamay kagawad. Dagita aggatang anagsem nga agdamag-damag iti presyo gamsaan damot nga rod agumatang. Ay, talaga makaparurod dagiti kakasta customer kagawad. Mabanugak amang ibaga iti presyo na damagan da amin. Kalpasan na saan da agumatang. Ay, sa anak akasta kagawad. Sa baliak. Nasaya at nukasta. Daragsakak nukaskan ka ti customer ka. Anya ti gatangam. Imbaw nak ni uncle ko agumatang iti pumada na. Adala ko ka pumada. Sagsasangapulo a pisos ti maysa. Kunan ni uncle ko atawarak ka na. Mabalin a 5 pisos. 5 piso? Awan pa iti puunan. Ay, kasanungay nga ta. Kat 5 pisos lang. Dito inted na paggatang ko iti pumada na. Unay mat ni kapitanan. Kasla agdadamo nga agaramat iti pumada. Saan nga ro da mabalin di tawar ka? Ay sada mabalin. Ibagam kwa na dayta. Sige, ibagakin ko na. Ay, kunak no sumaya ati aldaw ko. Saan matgayam? Ad-addaan na pirday. Ay, makaungat kan samet tan kagawad. Asino kumati saan ang makaungot iti kasta nga style yo ngaggatag. Nukas na. Idayak langan sa bali ati Rosina ngagpalaod. Saan kayon nga agsubsubliw pa dito tersinak?
Virginio lang tel daw ko. Ay, iyawat mo da gusti ginatang mapumada. Awan nagatang ko ang gay. Anya? Apay ngay? Saan mo ta kahit ni kagawad ko anang tagpatawar? Ay, imbagam kumaasak tag pagpagatang Imbagak mate. Hindi nalata kayat. Ay, unay mo day tanta di pagpatawaran. Inutan nakpay Kinusilapan nakpay. Pasensya mo ta, baak ngamin. Saan tayo na mapangumat gatang iti Teresina na? Nakaungungat mate. Ay, sanak nga ibaon-baon amapan gumatang badong tadyak kaya. Nagasinaglaang mo dita paggatangam. Dita lang may tayo ni Marijuana. Oray pa'y asidag ta nagsungi day ta kumaray. Titsi ka mo nga main. Basol ko kiday. Agdamdamag aklaang mat iti presyo, makaungat kiday. Kahit kasano nga ron, no di mo kaya timapan gumatang iti bagas. Si kanti mapan gumatang. Di mo laam mo ngay aywan na ita kumarin kay. Apay ko mangay ay wangay. Kitap no rumagsakit patawaran na kayo Kasjay. Kinusilap kami kitiya. Ay, madanagan nakman. Ay, pakadanagam ko ma. Saan akayat ni kagawad ko nang patawaran jay lakon na apumada? Dahil kalaang ti pagdandanagam. Amom ajak agbyag, nawan pumada tibuko. Lana amun Naa, ay anya kamatin. Anya pa nagkunkunam itibuko. Chip! Ay, ambom. Ingkari kon dito'y bagay. Asaan akong agumatang di ta Teresena ni Maricuanang. Ha? Apa ngay? Nagsungit mo. Agasem di imbaga na kanyak idinao di anapanak gimatang ijay Teresena na. Awan kanot magatang ti 50 pesos ita. Naa. Naungat Ay talaga. Naungatan ni Maricuanang. Agbabaak. Ad-ada nga umungungay. Oh? Nagadumat di ta Teresena paggatangam iti pumada. Ijayan at ipaggatangam. Kababain nga ron, mate. Anya laangan ti maibagana no ijay sa balit ti paggatanga ko. Kahit naungat nga road, Na, di napay kayat ti agpatawar. No agdamag ka iti presyo, dandanisaan asumungbat. Bayan nakaigam kay ti supa, tataba daw. Paano naman gumatang iti bagas ita Teresina ni Maricuanang. Ay, saan ka mapangumat gatang dita? Nay, apay nga agpapada kayo iti ibagbaga. Kastamot lang timbaga kanya ni Tuyan. Naungat kita ni kagawad ko anang. Wen ata di yung amo nga ayway. May ayaw mayamot day di abaak. Siya, timapan gumatang tay ayway. Itak man numay ayaw. ay sige man pare. Ay woman, ni kagawad ko nang no talaga kamitlaan. Ay, katwa na pala. Siya, tayo matikunan. Ay, narigat no kalkalabanin tayo ni kagawad tawan pagutangan. Isumay dahi tatikunak tinituyang ka, pare. Ala, yung kagarod ay wala. Saan ka nga umay iti Teresina kabadong no umay ka lang agdamag iti presyo? Mabalinti gumatang, maray. Gumatang ka? Bagas, tigatangag, maray. May 1 kilo lahat. Kasta ati gumatang, saanan nga agdamag iti presyo? Apay kagdamag akpailaan nga. Kitamok mo't analak ati presyo na gito'y alakong, maray. Talaga, Malt? Pagpangpangina kaya? Maray. Hadan sa mangmangag ko ato ka na. Adda ayamat. Ada, maray. Kasla kaya't ko ti sumala. Nay, agsala ka mo't ngagpaysaon. Mayat may lang, hindi pa nagsalak, maray. Ay, mayat. Nalaing kagayam ngagsala. Ay, kahit palakpakan na nga rutin na, maray. Ay, kutuan palakpak. Yatod, maray. Nakaisa may ni Maricuanang. Ay nakita nga ron ka sinalaan pa. Kinuoray ala naglagto-lagto, maray. Ay sa nabali at napaisam mo ni kagawad ko nang. Ninayunan na pa'y dahito ginatang ko abagas Ay, mayat Imbis na may 1 kilo lang, inaramid na 2, paray. na. Makitam dito. Mayat gayam, paray, no naragsak na aglaklakam. Sana na iba?
ay mapanak man mat. Ta bareng ada discount ka no gumatang. Nay, kapitan, apay nga aglumalumong ka dita. Titwa. Na. Titwa. Maawata kon. Umaynak pagkatawaan na niya. Una. Titwa. Patakan. Titwa. Na. Ay, ala, katawa aklatan. Kababain mo't kan ka. Ay, kasta. Katawa ka. Ay, di mo bagay namin tinakamisut. Ay, naglaing kamot gayam ngagpakatawa, kapitan. Ken madanagan kami, no na kami suot ka. Kasano, kapitan, kat mabanugak mo't karagiti umay agdamag-damag iti presyo. Asan mo't gayam agumatang. Ay, ganda magdalaan na. Ang anusa, takas ta talaga ti adatersina na. Ay, agyaman na, kapitan. Tay may pinakatawa. Kat po iti dayta, ikan ka iti libre, apo madam. Uy! Mayat na! Ay, agyaman na nga ron na. Diagda ka ng tan nga agmalmalim. Inutang mo kin ni Marijuana nga niya. Anya nga inutang? Hinted na, di may sakilaw. Intid na. Kano na kaungungat mang tagkiday. Naungit akada kayaw. Kin isuan na kaungungay. Gapo iti ugali yaw ngagdatang. Tumanawar kayaw. Dumanamag kayo iti presyaw. Kay kastamot at talaga ti customer. Agdamag iti presyaw kung nagtawar. When imbag kumamot no gumatang kayaw. Ipakita yo pa nga ijay sa bali at tersina ti paggatangan yaw. Kahit mayat nga ron ni Marijuana nga. Mabalin manan ti mapanumutang. Ay aguray ka pa'y mo na. Umutang nga da gusti planom nga. Mapan ka pa'y gumatang nga. Imbag atadan po, madam. Awanan problema. Natarakyak man. Kat kasanungay, jay impagatang ko asidaan kan ka. Ay, wanan niya. Apay nga, nalipatak mo tayo. Sapay nakaung-ungat ni Marijuanang. Saanan? Inay-ayo mo ni Pari Badong. May ayo yumot ay tiba akas kan kwa na. Ay na, ingka ngamin gumatang. Tapno mapanag-nagam ti imbaga. Saan ka mo't siguro nga agdamag iti presyo, Marituyang? Apay ko mga agdamag akit nakasurat matan ti presyaw. Sinurot ko lang ti balakan ni kapitan. Tag-price ti awag iti dayta. Amo ka, day talaan jaki di amount. Kitaan nyo lang ang tinakasurat dita, presyaw. Ay maray, day ti man tinapay ti gatangag ta 2 pesos ti presyo na. Naglakan, jakon matawaran. Dos! Adda ayamot lako ka tinapay addos. Sika mo, Mari. Di mo kitaan ti sursurat mo a presyo. Daytoy naglawagan a dos. Sana dos dayta. 20 pesos dayta. Di mo ayam makita kat adda kaabay na asiraw. Ay, jak nakita na imbag. Kunak ano dos. Basaam analaeng. Sa nabali, Maray. Gumatang aklatan tanda mo igatang kaw. Imbag lang aday ka, pimikin ni Badong kaw. Ay kasta ati gumatang. Sana natawaran. Naragsak ti aglakaw no kasta. Nakaiso mo ni Marijuanang. Sayaat mo ano kasta. Makataw-tawarak itilako na. Ngam linapdak tirik na. Talaglagi pag jay imbagam kanya. Why, saan ka pa'y lang agtawar? Urayam, amayat ton, tarik na naking ka. Una, Nalakalang mo ngay ay ti bakay. Anusan pa'y lang, ti mapan gumatan. Saan nga dahi tawar-tawar? Why? Uy, sa dino iti papanam, Chip. Yung baunak ni Uncle Inti nga gumatang iti sardinas, tungan. Siya kon ate gumatang. Ay, sige man nga raw. Ang mga no tawaram kat adya nga gumura ni kagawad. Kastamot at talaga dagiti aggatang. Agtawar at talaga. Ay mingam ate agtawar ka ni kagawad. Ayun niya. Mudtoy di igatang ko ta, inakon. Tapno, adyan to matiiluto ni Uncle Moon.
Apay, sa dino ti papanam, kwarog. Imbaw nak ni Uncle mapan gumatang iti sardinas. Siya kun ti mapan gumatang. Sige antay. Amangan no tawaram, kat ad-addan agumura ni Marikuanang. Kay, kastamot ta talaga dagiti aggatang antay. Agtawara talaga. Timing ti panagtawar kan ni Marikuanang. Ay, wanan niya. Ala, ited mon kanyak di paggatang. Tamapanakon, tapno makaluto akon iti pangaldawan tayo kada uncle mo. Mare, adda ka din buena manom? Ay, awan pa'y nga raud. Ay kat siya kun ati buena manom. Umay ka gumatang. Ay kat wen amare. Adda ka di lakom anangina. Makita kat naglalaka mo ti presyo na gito'y lakom. Ay nalaka aya. Wen, jay nangina ti umay ko gatangan. Ada aya nang inaala ko kat impalakak mo't aminan. Ay, urayak nga ruden Nga addan to nangina ala ko maray. Jay pa'y laeng nalaka asardinas ti gatangag. Ayun ala, saan ka amadanagan ta i-reserbaktukan ka jay nangina? Sige maray, jay kanginginaan Ay uwan, maray. Jay kanginginaan. Ni Kapitan Inteng. Kanya man ang data ginatang mau. Ice crusher kan blender. Apay, Apay, agnegosyo kaya. usaran ta ano kastaan na po daw. Kanya ti kayat mo asaway. Agarami dakto iti ice cream kan ice candy akanunta. Ay, adula amin dahi ta paggasgasto sa miti kwarta. Na, kan mausar mo dagit awi. No, agnegosyo kay iti ice cream isaw. Ang sa mga ganot. Anya, Gumatang ka mo't iti halo-halaw, kabadong. Ay, naimbag ka pa'y mare. Tadda usar na, dahi ta ginatang mau. Anya, Ngam nituyan ka, ay na, idulduli na langin kaya't mo asawan, adamot kaste a ginatang ni Marituyang. Wain, adda. Umay ko kumaibag aking ka, tagatang langay. Ay, adamot din nagatang ka, kabadong. Hey, win nga raw, mare. nakagatang gaya man daan timba ng iti baro arefda, kwaraw. Una na to yang. Nimbag lang at daw sa randamot Manungay ti pinanggatang da iti dayta. Dakamaw. Kahit mo kadimot ti gumatang. Kasta nga raw da. Ay kahit ingka canvas tapno amum ti presyo na. Ay, insardeng mo mati tricycle mo. Unang kail. Ah, Tulungan dakman amang i-diskarga iti ref. ref nagpaiso. Ti inkargam. Impaghatang kanyak ni Nana Tuyang. Kaya ni pare badungay. Adi umay. Di na amaw, ti may papaniti day tawi. Iso pag tinulungan ta na ang kail. Tay pantay di balay da. Ay, kwaraw! Ha? Agyaman aktandakan. Una na Tuyang. Kat sa paila ko mata, magustuhan nyo dito ginatang ko aripiyaw. Ay, uray anya ti buya na. Tinaskan at direct man. Iso mo ilagayam nga awan ka idi kalman. Taada ka dito'y pare. Ay, kitwi na pare. Adda nga ron dito'y bangkag may. Iso nga awanak ijay. Naglawat ti dinalusam apagmulaan nyo Awan kas iti isaganak pa nga umuna ti pagmulaan pare. Ay, anyat ni mulayaw. Mulaan mi man kanituyan ko kumay iti puro mais, pare. Ay, mayat Baring man no, maranaan mi ti nangina presyo. Ay, kay kararagyo Wan pare, kan gumatang kami to iti may sakaban na bukal ti mais. Ay, sanla day ta Pati bukil ti balataw. Ay, wan pare. Imulayo iti aglawlaw ti bangkag yo. Ay, pare, ikandak to no agbunga da Ay, kitwi na pare. No problem. Nakamake up ka mo't Marituyang. Napintas pa iti bestida. Siyempre, mata, marikwanan. Sa dino aya, ti papanam. Agpasyudadak man mo't maray.
agpasyarak mo ta. Ni kabadungay, ape adi mo kadwa ita. Napanan nagyan ijay bangkag may, ta iso kanupay ijay madalusan na. Umagawagayam ni kabadung nagtrabaho ngamsi ka. Trabaho nanday ta, ta iso ti lalaki maray. Ay kasjay, Wen, panagkunak. Trabaho dagiti maskulado day ta maray. apay, masapula maskulado ti may sa atao, santo agtrabaho. At daawag kanyak ni Marituyang, kwarog. Abay ka na kagawad. Mapan mo kanusabtan ijay ili itamot laag. Ha? Abay ka na. Adu kanu ti kargana, kat di na maaway. Ay, kunaknuan niya itayain. Sige, mapanak nga rudain. Ay wan, taama nga nukunaan na adyak imbagakan ka. Agyaman naktadakan ko araw. Ano na kita ginatgatang nyo aya? Siyempre, anda makan, anda ay ayam, kan alalikamon. Ha? Wow, ang damot nagpaiso nagdakil at idibir. Siyempre ako araw, pang display ti salas may kiniba daw. Nangalahan nyo nga iti ato akwartaya, oh. Nalipatang kadain, ngagmulmula kami mat ijay bangkag may. Ha? Ewan kaya man niya. Nalipat at naglawagan ti bangkag niya, oh. Wen adamot mapaglakwan may kadagiti apit may ijay bangkag may. Ay, sana all na lang, nanatuyang. Ay na, nagpipintas dagiti sabong mo ditoy, Marituyang. Ginatang ko dagita ijay ilay, maray. Ay naibagman, ta nakagatang kay ti kasta. Una, naimbag lang ar-arti ti aglawlaw may. Ala, may kanta humunugtan. Sigay, agtugaw ka pa itain nakalaon ti merienda di tarif me. Nakagatang kagayam iti rifyaw. Wun maray, iso nga inak kitaan. Ang mga nunalami isan jay Diyos at hinimpla. Apay ngay, saan mo tin agumanda na marikwanang Ti anya, daytoy kabarbaro arif aginatang kaw na apay ngay nga ta. ay sayang ti kwarta nga inggatang mo no kasta. Nagpatpat naglaan nga inusar ka, nadadaalaan. Aguray ka. Inkabil mo itay bigat tinapudot adanom kunam. Kasta nga rod maray. Ay awanin amaray, nadadaulan ti ripmaw. Anya, Basa umpay ngamin ti pakaam mo may papan iti rep aginatang mo. ha? Wala, tapno ammom ti ar-aramidaw. Abay, nanatuyang. Ano ti mapaspasama? Ay na madanagan akwarog. Ang mga nusumang pagtin ni Badong. Ha? Masapul ang maipatarimaan ko adagos ti rep sakbay ang makita na. Anya? Ay na, kartingam kwarog, iruwar mong ti rep pangaasay. Anda nga minaya dayta, tuyek. Ay, sus. Badong. Naimbagtada kayo, ang tataba daw. Nagapon dayta ba si Tarayp? Ginatang ni nanatuyang dayta, tataba daw. Anya! Kano binalagan ka nga rodin iday? Danga! Ay badaw nga. Wala nga rodin may kabel mo itirayp. Gumatang ka pa ilang mic. Sige tataba daw. Nanatuyang, inakpay. Agasam nga iday ta paggasgas to samlang iti kwarta. Ay, sana bali tama usar mal. No gumatang ka, kitay pagkwartahan na. Nawadan. Ay, badaw. Ayan ti kwarta nga impaduling ko king ka. Ha? Itit mo kanya. Tati ti masapol ko agatangay. Kasi iti abo daw. Ay, ko nagastos ko amin akwartaan naglakwan iti mo na nga hapit ta. Kanya! Pinanawak da tataba no nanatuyang ang gail. Anya? Mabuti nga main. Tagap padan adwa. Ay, apay ngay, apay nanawam. Ikuha nga main. Ay, awanin ati mga nawa no aglaban da.
Ayunan niya. Apay ajak na lagip day ta. Ay, agsubli ka. Ang mga no anyat mapasamak. Ay, nagsubliak man lang ay. Ay, anay ko ba daw kasya na kadi. Kakasya nga trabaho iti bangkag. Ngamday tamot at paspasyerte amam. Anay ba daw? Kas kada gumatgatang iti bambanag dita, di mo mausan. Ay, anay ko. Amangan pa'y kayo dinodapay lalaki mo na. Awan! Ay, umay ka man. Awan ba daw? Umay ka man tayo, pulado ka man lang di tatawa. Ano ba daw? Scam egg! Parang, Di yung ipala daw ni Nana Tuyang. Pagsaritaan niya, unuan niya man ti parikot siya. Ay, agyaman ako, araw. Nana Tuyang. No saan agapukin ka? Ang mga no nataya kaun. Awanan niya man na, Nana Tuyang. Inaramit ko lang tinasayaat. Ay, kagurak ni ba daw? Lawlawan ko na nakiasawa kan kwa na. Oy, lakay kan bakit kayaw, Nana Tuyang. At tinulong kayo kit di adwa para itipagsayaatan niyaw. Ay, saan? Kaya't kunti makisina ni ba daw? Yan. ay saman pa yung buting arak mo dito, Mare. Ay na, nabartukan ka ba dong? Ang mga no saan mo nakabaulan? Ay, kapalak pa'y, Mare. Isungay kan nakpay, pangasip. Anya, Kaya't kung ay bardakan, iti usto, si parikot ko, Mare. anya nga min ay ti parikot mo. Ay, kanito yan nga. Mabwisit aki, di tayo nga asawa. Kabadong, saan nga arak ti mang sulbar iti parikot mo? Anya? Pagsaritaan nyo kiti ti nasaya at ti amin. Apay ang nagbartag ka ba daw? Kapoy taramid mo. Talbag ka. Anya? Ninam na maglaki din nga da kwartang igatang ko iti abunap. Si Milya, kinamin na masapsapol ko. Nga agtalam. Ay, ba daw? Nagayan, ginastos mo lang iti awan kay iskan na banag. Ay, pakawanan na ko ba? Kwarta lang dayday, masukatan tao. Ay, naglaing kalaki di sumungbat-sungbati na ya. Ay, Ay, may kamandam! ay, taray tuyang! Taray! Ay! Ay, taray! Tulong! Taruba! Ay, Mare! Ay, pasensya kan, kapitan. Apay aya. Dito yak kumabalayo ang maturog ita arabe ay. Pangaasim tadi ka guro nga am. Ala, umay ka. Ay, ang yaman na, kapitan. Apay kayat mo akabilin ni Marituyang. Wait, pare. Nasakay ngamin tinakam ko kingkwa na. Ginastos na ti kwartame. Nagsaritaan nyo kuma itinasayaat Ay, awanan ti igatan ko iti abuno kan si Milya, pare. saan na balay? Basta maurnosyo mo lang tiririyaw. Ay, pare. Tapno saan kayo akasla asukin po sa nga agap-apa? Ha? Namin ni Marituyang abasol na. Unang... Dumaw dawat iti pamakawan. Iso apakawan namon paray. Sige, pare. Pakawanag. Basta agkari adinan ulitay. Good. Tapno maurnosyo ti amin. Anyat mako na maray. Wan, ikaraik ba daw? Jaktun ulitin tinaramid ka. Kat agyaman na kapitan. Ngam, may na. Jakon makamula ita abulan. Ay, apo ay amot ti kastoy abiyag aya. Pare. Alay. Bye-bye amon. Ay, apo. Unayin aya. Unayan. Ay, di ka agsangit nay. Ay, saan pare? Ngam nagsakit la talaga tinakam ko. Ay, tapno saan yung agsakit? Ah. Ikang ka iti pagpuunap. Ha? Tapno makamula ka manayin. Ay na. Ay, agyaman nagpare ah. Ay, agyaman na. Payadam to Ni Kapitan Inteng. Hanggang, kurusunadak day talalat abot siyaw. Ay,
Tapno amaw. Ay sus, nagdapo na ito'y ijay Amerika. Ha? Ay, umayata ang kail. Insagot kanyak na itati may sa abak na nga nagayem ko ken followers. Ay, anya nga tano buludag pailaan. Ha? Kaya't kumutapadasan ti agbouch. Sige, buludan. Agyaman na kang kail. Awan matan ti boats ang nakadisplay di pagkabilan iti sapatos, inteng. Binulod nga rod ni Kwarog. Apay, impadas na kade, kat umanay iti saka na. Saan? Inala na latan. Naimbag no umanay matlaang kan kuan na ti boats mo. Makaamumot na. Dila kat makagatang iti boats na. Ay, bay amlat na ka di. Sana balay, ta isubli na tumulaan. Mayat ti agpabulod, ngam kasadungay no addaangot na. Apay, naagot nga tati, isa ka na. Apa ngay? Nairot mo't iti sakak. Awanin ko raw. Sango manay king kada kita butsay. Ay, sayang. Ursunadak pa imit nga rod nga usarain. Apay nga minta di mo impadas ngayon mo na. Sa mo alain. Ay, mutoy manday tabo ng mau. Anya ta ramidan. Pisangak basit. Tapno manay mo't lang iti sakak. Ay, nasaysaya no kartiblangan. Ito sa rhyme. Mawan mo't kartibli tao eh. Ay, kit mapantay di tersina ni Marie Juana nga. Sige, hindi tangarod amapan bumulod iti kartay. Ha? Nakabulod ak iti kartay. Nagahawid ak sapay, tataba daw. Sige ko raw. Tingka kartibon basay. Dahil tabuts mau. Mas kang namin nga umanay kanyak, tapno mausar ka, oh. Sige, inakaon. Napanan ni Kwarog. Di na insubli ti karatay. Why, tamapandakan o bawasan di buts na, Maray. Anya? Ay, sigurado. Di naman malagip nga isubli ti binulod na. Anya? Kasta nga ti aramid ni Kwarog. Adda kartib mo, marikwanang, buludak man. Ay, awan, maribanang. Binulod ni Kwarog idi kalman. De, apay nga nyawid na ngay. Kartiban na kanot ti buts na. Bots na. Wan, tasaan ka nung ngamin nga umanay, itisa ka na. Anya? Pisangan na kanubas tapno sumbratisa ka na, iti buts na. Ay, amangan mat no tay bots ni inting day tabinulod na. Ay, jak lang amaw. Ay, awanan nadadailan tay kakaiso na abots ni intay. Kahit umanay mo't langan, di buts king ka, Kwaraw. Wain tataba daw, imanayain. Itayag man? Uri kitain niya, oh. Bagay ko niya. Mayan. Bagay mo, Kwaraw. Kaskalaan ni Robin Padilla. Mabalin kung di mapanagpakita kini Miss Jane di talaod. Ay, isugaya man nagbuts ka. Kanya nag-leader jacket ka. Wala. Kuruso na nakdeta sing-sing mo tataba daw. Ay, 18 carats na ita, Kwaraw. Buludak pa lang man. Ay, kit mabalilat tamit Antoy, ipadas mo. Ay, agyaman nagtataba daw nga. Isublik tumutla dagaw. Nimot manong Kwarog day taadda di ta paraangan na natoyang. Huwag ngagpaisaw, Jen. Ha? Agasaman? Ayaban nyo na. Taumay dito eh. Tapno saan nga agigan ijay. Nakabots. Nakapantalon iti maong. Kun naka-leader jacket. Anya kumamot ngayon nukas na natoyang. Ita lang nga main ang makitak ni Kwarog ang nagbado iti kasta, Jen. Mayat-mat na natoyang. Mabiit lang tayo ba? Ay, Kwarog! Dumanon ka ditaw, itaadda dito'y ni Jane. Na,
Umisem-isem malata ni Kwaro nga puspusipos iday. Bay ano nga rudan nanatoyang. Kaya't mo asawin na panlang nagpagpa-display ni Kwaraw. Ay nahwon ba daong? Ay ayabak di na magkayat. Ay tiloko ako ano gay. Na panlagayam nagpacharme. Makakatawak lang nga raw. Ay, di man mic ni Kwaraw. Sa bagay, nakunamit ni Jin, amayat ka no ti ater ni Kwaraw. Salbag kidi day ta Kwaraw. Ah, Yung lagpagpacharming mo tiyan muna. nga ruda. Pagan ano ngay mo ti balasang. Isubay Isungagla kay latan, abaraw. Ay imayak dito balay mo, Kwaraw. Kumusta? Ay, Kwangay, mayat matlata. Ay, ururayak nga isublim jay bots ko nga. Day. Aw, matay. Ha? Ala, ti bots ka. No, di mo nalabaan siya kon, ti manglaba. Ay, kwa. Ada di ta abay tiri Wangay. Da, isu da ito'y. Apay nga akas to yan. Ay, pasensya kayo nanggal. Pinisan ko basay tapno umana iti sakak. Ay, nagmayatan abots ko ma. Pinisag mo. Ay. San namin nga umana iti sakak no jak pisangay. Bagi mo. Ha? Diyak kung sublin day ka abots. Namati kamot lang ni Timbagak, intay. Makapasurod ka rami day diya, Kwaraw. Makitam, Jakla ko man impapabulod ti lalat abots ko. gumatang kan iti baraw. Awan nga ron ti kastoy abots. Sa bali day diya aklasay. Anya, No daman kayong ingas na. Ay, nangina day diya sigurado. ay una yan ni Kwarog. Di nalakat kinailalaan ti binulod na. Naglaing abumulon ngam dadaelin namay. Ay bagay na no gumatang iti bukod na abots wenno kagawaan. Kumaa. Tilang mo't bumbulbulod ti amuna. Ganda ka din itata ba daw nanatuyang? Awan, adda na panan na, Kwaraw, apay. Buludak kumatibuneng na. Ah, Di la mabalin nga ipabulod yun kanyak tibuneng na. ha? Kasapulak namin tibuneng. Isublik tumutla adagaos. Alawan, sige, Kwaraw, basta isublim adagos Wan ka day. Ayan dan nga iti kartib ko binulod mo di na minsan, Kwarog. Ah, ay wanan niya. Nalipatak mo tin ngayon sublay. Ay, unay kandaya. Anday di balay. Bayan niyaw. Tas sa pulak no sa dino tinang ikabilak. Ay, sa pulaw ta isublame. Hala nga na gumata nga manan. Wan ka day. Di payong kungay. Binulod mo day di na minsan pay. Ha? Ay wanan niya. Nalipatak manay. Ay, awanan day day. Anya ti kayat mo asawan. Dako ni sublay. Tawanan. Nadadaalain. Yeah. Kung may binulod ni Kwaraw, tibunan ka. Kasta nga raw, Di binulod na sing-sing ko ngay. Apay di na painsublay. awan mo. Ay tiloko ako araw gay. Tagikuain nan sa mitin di sing-sing ka. Tinasaya at mapankalaangan ijabalay na. Inkadamagag. Why, mapangkwalain, tibunan ka. Kasapulak na jay. Kuna na ngay subli na dagaws ng maging gaita. Awan ma. Udnon sa madya ko na ni Mari Kwanang. Ah, nga niya. Adi na amo tagi suble, tibulod na. Anya. Paray, nakita mo ni Kwanang. Saan? Apay ya? Napanak ni tabalay na. Ang awan mo dita. Siguro napanmanan iti paraangan da Jin Apay, napaman nagpacharmi ngay. Kasta ka day. Ay nakita ti tricycle na nakaparada man ni Jay. Ay na paray, bagam ka ni Kwaraw, tarman na aminin ni Jane. Sana puro pacharming lang ni Tater, aramidin na. Apay ang kurso na da ni Kwaraw ni Jane. Isumit tiga po na, nagkawis iti leader jacket. Kan bots, binulod na. Kan tising-sing daw. Binulod na pa'y. Di pa nakano'y pakita ijay. Ay sumulagayam kasla tumartaraki ni Kwaraw.
Ay na pare, uri agpataraki iti husto ni Kwaraw no mati bagbaga na iti balasang ay dyan lapat siya na makasawa. Ay tinaramid mo Kwaraw. Sorry nga talaga, tataba daw. Tinukol mo matindi kakaiso na bunan ka. Jaking gagara. Kaya tising-sing ko kay. Ayan na kay. Day tangarod ti parikaw, tataba daw. Anya. Napukaw ko ti sing-sing yaw. Jak matan malagip no ayan na. Ay unay kamutin Kwaraw. Ay, anya nga itaramita, tataba daw. Ito niya pa ngay. No diso katamati bunan ka. Kinsing-sing. Ah! Nabihiga na yati kastoy abiyag kagawan. Apay, gapulaang tanagabrod ni Jane agbartekan. Jak pulusin pagaraw. Nga dagaya mo ni Diabraw. Uray no kasta, di ka maawanan itinamnama. Sabay sulang tinakarik na kiti panagayat. Di urayam ti panagsubli na. Mga makasarak to niti sa bali Diabraw. Ay, nakabaybayag kantumot nga min anang ibagay iti panagayat mo kankwana. Ay, nagsakitan na yan. Ay, ay, di kag sangit akasta. Ang mga no ko na di makakita nga papaan ka. Mayak pare. Adi mo tin sukatan ni Kwaraw dagiti binulod na kanya. Anong nangyari pare? Binulod na ti sing-sing kaw nga dabalitok na. Ngam pinukaw na. Anya? Binulod na pati bunang kaw. Ngam tinukol na mudlayang pare. Anya? Kaya't ko pasukatan pare. Na pinukaw na. Hindi na dahil na amin na binulod na kanya. Ha? Kapilitan ano kasta pare? Ay, kituin na pare. Kahit agyaman na pare no di mo ayunan ni Kwaraw akana kam. Ay, jak ayunan. Apay kidin, baso naman. Anya matenday ta alangam kwarog. Kapit-pitak tabuok mo. Dakayo matgaya mantibanang. Kan abot-abot matenday ta pantalon mo kan t-shirt mo. Sana bali nakastuya kita nantay. Tawan matan ni Jindi tawi. Anya. Nagaburo dahil. Kat, gapo iti dayta. Agdongri-dongrit kamatan. Tulungan dakman, wanya ti aramida. Ay agawid kakit din taing taagdigos. Agsukat ka. Antay. Kalpasan na, maturog ka. Kat inton makariing ka, nasaya at ton tiriknam. Anto iti kartib mau kagawad ko anang. Isublikon ka da kayaw. Nasaya at mo tayong subleng. Isublik mo ti sing-sing ni tata ba daw? Tanabiro ka kaon. Kasta. Kahit tibunan ko ngay. Apay, di mo sukatan. Jak inggagara at inukaw. Aksidente lang nga natukol kaw. Ay, saan na mabalinday ta arason mo, Kwaraw? Sukatam. Anya? Unfair kayo matanggal. Imbis asak ti ayunan niya. Ay, ayunan nga. Ay, malagip mo, di kakaiso na abuts ka. Ha? Kaya no ginagaram akinartib apinisang. Yaman ka tadak pinasukatan. Hey, yung pagpagapok na kaanakan ka. Sorry anggal. Pakawanin na. Nabayagan. Taramidam ita. Sukatam tibunang ni Paribadong at tinukol mo. Unang gal. Gumata to itibunang nga isukat ka. Very good. Inton maminsan, no bumulod ka, kaya alwadam mo ta. Kaya isublim. Sana dahi ta bumulod ka, tagi ko ang kandadailam. Unang gal. Kat dumawatak iti pamakawan nyo kanyak. Tataba daw. Angkal kan nanakwanan. Sige, awan na nyaman na Kwaraw. Siya na balay, ta sukatan mo't adagal. Naimbag nga aldaw, mga kabarangay. Handa na ba kayong sumakit ang tiyan sa kakatawa sa mga bagong problema ni Kapitan Enteng?